Wanted paghihapon ang suspect sa pag-ambush sa usa ka negosyante sa Tagum City. Ang pagpamusil nakuha sa CCTV ug sa Cebu City, 5 ka pasahero ang naangol human nga natumba ang ilang gisakyang modern PUJ. Mobalita kanato si Ian Melesio gikan sa The Freeman Banat News. Bukol og mga bunog sa lawas ang naangkon sa 5 ka mga pasahero pagkahuman na tumba ang ilang gisakyang modern PUJ diha sa Xiamen Street sa Barangay Mabolo, Cebu City, Biyernes sa kadlawon. Ang maong pasaheroan gikan pa sa Colon Street sa downtown Cebu City padung unta sa Park Mall sa Mandawi City sa dihang nahitabo ang aksidente. Ang driver nga si Joseph Mondido nga miangkon nga usa pa lang siya ka tuig nga nagdrive og pasaheroan miingon nga hinay ra ang iyang dagan pero natumba gihapon ang iyang jeep. Di kalit nawa ang kontrol ang manubila ni ganana. Ang mga nangaangol nga pasahero gidana sa tambalanan. Giimbestigar pa sa kapulisan kung unsay hinungdan niini. Samtang dito sa Iloilo, nanawag na bumbero para masalbar ang 7 ka mga empleyado sa DILG Region 6 nga natrap sa elevator sa ilang building. Diha pa lang sa ground floor, kalit na nga nikagar ang elevator unya ang nakapara wa na muabli ang pulta nini maong natanggong sila sa sud. Hapit usa ka oras ay pa natabangan. Giimbestigar pa karon sa building officials kung unsay nahitabo nganong niungot ang maong elevator. Sa Zamboanga City, 5 ang nangadakpan human nga nasakpan ang 600 kakahang gituhang smuggled nga sigarilyo sa usa ka bodega sa barangay Talon-Talon. Wa daw ni mga dokumento o wa sa mubayad sa hustong buhis. Apil sa gikumpiskar sa mga otoridad ang 2 ka mga sakyanan nga giingong gigamit sa delivery sa maong mga kontrabando. Wanted paghihapon ang mastermind sa pag-ambush sa usa ka negosyante o kaniadto empleyado sa Tagum City nga si Lester Kevin Guzman. Naaktuhan pa sa CCTV sa dihang gihunungan og kalit nga gipaulanan og bala sa riding in tandem ang biktima niadtong Miyerkules. Dali kayong ipasutoy palayo ang mga gunman. Sa investigasyon sa kapulisan, padung sa usa ka business meeting ang biktima sa dihang siya gibanhigan. Posibleng gun for hire ang mga mamumuno. Giangkon sab sa iyang pamilya nga dunay mga nakaaway si Guzman kaniadto sa iyang pagkandidato pagka-konsehal. Sibitid ako nga nadyo siya may tabo tungod sa iyang kaaway. Na siya kaaway ba? Marang ano na nako madawat ba? Nga naana siya may tabo. Nagipusil siya sa sa gawas. Bayan upuan mga politika. Kapatid, para sa 1PH, Ian Melesio sa The Freeman Banat News.